Na ay duha ka klase nga tao nga dapat natong timan-an. Una, katong mga tao nga nitabang sa imuha sa panahon nga walang-wala ka. Mga taong nisuporta sa imuha sa panahon nga nangailangan ka. Ikaduha, katong mga tao na wala sa panahon nga kailangan nimo sila. Katong mga taong gikatawan ka, gikaminusan ka, o gidaog-daog ka. Katong mga tao na walay salig sa imuhang abilidad. Kay kung muasinso gani ka, mukalitra baya na silag tunga. Pero katong panahon na kailangan nimo sila, di katawan ra kanila. Maong kung muasinso ka puhon, una hatong mga tao manitabang sa imuha sa panahon nga walang-wala ka. Dili tong mga tao nga mukalitra tunga sa panahon nga kwartahan na ka. Pero wala sila sa panahon nga nangailangan ka.